Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Di mo na, nabayay gwapong lalaki nga kalit lang mitunga sa agianan, dapit sa dakong kahoy. Ah, negro, Saan? unsay imong gisulti? Nabitaw? Kalit lang mitunga. Lagi! Kiyawan gani ko, pero naka-atras lang ko. Pangandam babasig kalitan man niya birawa. Pakita din ko sa kung kumo, ana din ko, ano ba, anak? Ah. Di ba, Mara? Gamaya ra bag ko mo. Oo, Ay, nagpakita kasi mo ko mo. Pero nganong niatras man ka? Tural. Atras, yan kay, birahan niya ko nagkalit. Wala mo kalaban ni mo. Kung iya kang kidnapon. Negro, manihapon na ta. Hapon? Wa pa sila si ate Mona nimo, si Jeff ug si Amara. Baya, naguna-una man kag lingko diha. Apasa sa sila be. Kay ba naman to sila? Nay, nga, mga unita. Wala pa lang gawas. Gutom na ka. Kayo eh. Namikaon. Mga gani nga nag-una-una ko anis ko sina kay kanang lihok na ba kayo akong mga bitok pa sa kuntiyan ba? Anak sila ka na ano ko. Ikaw ba negro ba? Naong ni mukas kig bahaw. Maro man ka manulti. Ano gina? Kaano ko niya? Ayaw sa. Kay? Pabuto na to silang tulo. Dugay ba to sila? Oy, dugay sa kumakakaon ani. Sige na hala. Una na lang diag hungit. Okay. Kani, muninindot. Ay, initas kanon din niya. Naunsa man ka? Initas sa kanon. Kakaklaro anang nag-asupan ka noon. Wa ka mo gamit og kutsara. Gikinabot ra nimo nya diretsog hungit ha. Paso noon ka. Init kayo. Okay na, maldito lang ko. Ang hamong ba? Ang lubalog paso. Bidang bata ah. Ay, malagi ka, negro. Kapilong ko ni kaon, basta na maduol. Tugay kayo. Anay ako kaon, gugutom kayo. Tum. Burot mang baba. Nihinay lang ni Groy. Balo burot. Bala lang, basta burot ka ng pagkaon ng nakaburot nilisipon. Sakay na dia. Kagutom na. Panua ba ba ni mo, negroy? Kaon na mo. Damay. Panua ba pa? Nga una ta padamyan. Timo na. Huwag kamara. Kuyaw kay kung mahutan tagkanon. Bitaw da. Nakabantay ko. Nakabantay ka padamyan. Oh. Suga na koy. Naku, adup, aba. Basag man kayo. Mabustog, chit ka, negro. Kailagan man kagikaon. Pero, okay rin, noy. Wa may nausik. Sino kiplatong yung gamit to? Ingon gani, si Jeff, nga may murang nilihugasan. Hello, hugasay. Ako mong hugasan dahan. Anilan ta, sakay damara. Anilan tamsud sa kwarto ha. Kay busog pa kayo. Mag-study pa man ta, negro. Sige, lag-study. Samot ka ka, Bright. Bright na day ka. Klaro na. Si klaro nga, kapon ingon si sir nga, Nikro, itlog na sad ka. Ay, gani. Diara lang, mara kay kusgo nagsulten sir akong kuha. Hala. Saman, ngano ka, mara? Hala. Ano ka? Doon ako'y nakita, Negro. Ha? Ansa man? Doon kalit nga miakit iyang dapita.
Unsa? Dali, negro. Kaya wag, kaya wag. Dali, manun na ta. Kita rang duwa na sa kayda. Dali na pa. Amara, undang nag-study, katog na. Oh, nay. Ako sa nisod sa kumbaga nga akong mga gamit. Nagduka na ko. Sige na, higa na. Tuan sa kwarto ni Tatay Damayan si Negro. Kinsak, mantong itong natigo ang babae nga akong nakita kanino. Kinsa siya? May kasikas kong nabahati. Unsa man to? Yung samtong iring nga mo rin magnakuyawan. Ay, mabitin man tingaling nakita mo itong ni Kalit og ambag palayo. Kung may bitin man, madagpan ko ganit di malas siya. Ay, maghinay ko. Kung susihon ang kasikas nga akong nabati. Hoy! Ikaw di ay! Diyan mong kagikan! Negro, katog na. Apa ko dukaan eh. Unsa? Apit ng alas 10 sa kagabi Negro. Basog ba man ko noy? Amaw na, palabi maglamoy ganina. Basog. Habhabog mayo tamas ginahawa. Lagi. Impas kong bahaw. O sahay biya Negro, ang sobrang pagkaon bisag busog. Busog na unya, mukaon pa yun, makagaba ba yan Saman. Asa ko to. Ana ni mo kung di ka mo tuog gaba. Layaran ng gaba na yay. Nahala ka tuog na. Kay mo sayo pa mugmata ugma puhon kay may klase pa mo ni Amara. Kay matuog na sad ko. Pag na kong suga ha, kay di ko makatuog dayon kung hayag. Pag na lang dara. Nahala, sige. Sige. Pag na. Iro gamay Negro. No. Kung ako masayop, katon kita kanina Amaras gawas ba? Siya to. Siya gito. Nitugtugaok ng mga manok. Uy! Ming kaming! Ngayon, minaldit ka man ka. Samay mo kontra. Pastilan na ba na kukinsa di kasukaan ni Ming kaming? Ikaw na Anselma? Hoy! Milagro! Sayo kang ni mataog ni agad din ni sigawas. Nasagaan ng pitok-pitok sa mong mata. Dasa ka. Kay musayo kong panguha og mga dahon para kung gamiton sa pagpanambal kay Biyernes karon. Manakagkaligo. Haman na. Natungan mi siyo, Jeff. Kaliko na dito kaw. Di ko. Nga naman, Negro? Kandingon, di kayo ka. Para di lang ko ganahan maligo, kandingo na. Dili mahimong bakahon ko. Bati akong joke, Amarasa. Kay wa man kakatawag dako. Kaligo na dito, Negro eh. Hindi ko maligo eh. Kay wa ko'y tog. Wa ko makatog gabi itungod kay sige ko kuno huna sinakita ni Mara gabi eh. Murag siya gitu ba? Manguhag og mga bunga sa lubing nga taga kay himuon akong lana. Magbuhat ko gana. Uy! Ming kaming! Nay, pastilan! Ganun isunod man ka na ko. Sige, balik dito sa bahay. Sige na.
Nga naman ka. Ay, pastilan bisag wa kay dialog pero nagkasabot ko ni muming kami nga luna kay gustong isulti diri nako. Ay, unsa man ka na, ha? Oy, aguroy, ni ba iit ka man ako ming kaming? Ayaw kuglingan na ba? Pabi ako nakakaon og pamahaw. Kaya na magkapamahaw na ko na ako magsugod og panambal. Nagkarong tao kay Bernes karon. Irog ya ba kay mamunit ko nining mga natagag ka mga lubi. Irog ba ming kaming? Hey, naunsa ka man. Misamot manuon ka diya tsuk-tsuk sa kumpa. Ming kaming, ano man ka? Ano ka? Oh, anong kalit ng kagkasuko? Nganong naamkas kong likod? Ano ka, Selma? Selma! Hoy! Ay, papapaspasang ni Bia. Nung sumagtigwa nga mula na mag-ango-ango, kalitan ko da nga diha na da isa sa akong likod. Ming kaming. Salamat ni mo. Maudi ang sige kag ibid-ibid ba iid na ko kay nakakita na dae ka ni Anselma nga diha sa akong likod. Salamat ming kaming ha. Nanata na. Mamalik na tas payag. Daghan ako na matikda nga. Dili maus mga lihok nga gipakita ni Anselma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!